everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Hello, JC. Yes, my ear. Ako kini. Kumusta na? Nindot bang puyan ang prisuhan? Wari ka man daw? My ear. FYI, diyan ako sa gawas. Unsa? Fresh bird. Gawas nun ako. Wala na ko sa sud sa prison. Unsa? Kapiyansa na ko, my dear babes. O andam na sa ko nga mabisita nimo. JC. Pabuta ko, Miss Babes. Miss you. Love you. JC! Okay lang. Shit! Miss Babe, ang sa'yo balita, ha? Nakagawas na si JC sa prisuhan. Ha? Ano nakagawas? Bito, Miss Babes. Oh, nakagawas man. Nakapiyansa siya. Ate mo himo na. Gisungog pa ko. Nga mo bisita ko na siya nako. Oh, in love kay siya nimo. In loves ka buang niya. May nalawag na sad. Ibalik ko tawag, Bis. Si Manang Inday ang nanawag. Hello, Manang Inday. Nanawag man ka. Paingon na mi diha. Miss Babes, ayaw na mo diretsyo. Ha? Nga naman. Ay, dire naman po dag nagamotorsiklo. Unsa? Usa ka motor. Itong nga motorsiklo. Adunay sakay, polos nagahilmet. Dili makita ang ilang mga dakway. Mao ba nang? Sige nang. Tawagan ako ang tanod. Mamalihog ko nila. Ay, sige Miss Babes. Basta, ayaw na og lahos diri ha. Manang Inday, gamita ang imong cellphone. Picture ang motor. Oo, Miss Babes. Siguro ang mapicturean gini mo ha. Ilabi na gid ang plate number. Oh, Miss Babes. Sige, bye. Paspasan ako pagpadagan sa kinan. Aron makita na itong maong motorsiklo. Maayo pa. Pakuski, Franco. Oh. Ay daoy, di man ako makita ang luyong bahin silang motorsiklong gisakyan. Tungod kay nag-side view man kini. Ay husto, mugawas ko. Ari ko mo agis, luyong bahin de, magtali ko. Importanteng makita na kong plate number sa motor nga ilang gisakyan. Ni anak ko dapit sa luyo og makita ko nung luyong bahin sa motorsiklo. Hala, gipandan og gipadagan. Ay, tuan na, nakapalayo na. Tanaw na ko. Mura mag-white plate number? Tanaw na kong galiribe. Ay, wala gayud laki. Karton ang kiputang sa luyong bahin. Mura gitabunan ng plate number. Maro gayong mga tawhana. Nga sa ato pa, mga badlungon gayud kato sila. Nganong mandili man sila gustong makita ang plate number be? Nga sa ato pa, mga daotan kato sila. Doon na ta. Franco, may kasugat ang motor. Itom nga motorsiklo. Tuod ako. Kung atong ikay nagbuo. Sa ilon na. Dili ka to mao sila ang dito sa inyo, Miss. Basinog mo to sila. Oh, Miss Babes, niyutol sila. Nibalik sa agi. Nisunod ito. Kamatay gini gusto ani nila. Press, dilita mo si Bugan. Miss, Saan nakuha ni mo? Pistola, Miss Babes. patay lang gusto. may mga buto! Kubat na!
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or Ati man na ang pagmaniho, Franco. Kay mo baos ko nila. Iliko-liko na kong dagan sa kinan. Ay, naku po! Ablihan akong bintana. Pagpantay, ha? Mubaos ta! Kinip! O sige! Sige, padool pa mo! Padool pa! Kinip! Wala kayo, muguko na to! Wala ni Sikit! Hello. Nasa na? Kumusta na? Inyo na ba ang gilingaw? O, Boss GC. Niyasa naman sila. Padayon na sila, boss. Nakasunod sa silang compound. Alright. Pero inyo na silang gihasi? O, Boss GC. Pero onsa? May baos o pamusil. Unsa? Ang nibaos o pamusil, boss. Mao katong imuyap. Si Miss Babes. Unsa? Hala, oy! May damage yun ang imong sakyanan, Miss Babes. Doon nag-agi sa mga bala. Pati yung kanila. Mga talawan sila. Ganawa man sila mapadayon. Mga talawan! Paginta nga si Piat. Daotan ang tumong sa maong motorsiklo. Gusto silang mapatay ni mo. Puslan man nga, ingon ini ang mga paghitabo. Unungan ka namo, Miss Babes. Andy. Oh. Si JC. Siya kining nanawag. Tubaga kung tawag ka mo, Miss Babes. Tubaga. Hello, JC. Good. Hello, kumusta, darling? Buhi pa. Wa pa mo lampos ang imong mga sinugo sa pagpatay nako. Oh, wa juga gisugo. Ngano gutong manugo ko. Ngano ipapatay tamang ka nga. Sa kuning mo, mahal na mahal kita. Dili ba? Pakita nako, JC. Aron kitang duha mo'y magpinusilay. Pakita. Mamisita ko nimo. Pwesa rin diri. Kaya mo welcome nimo mao ang mga bala sa akong mga armas. Dali, JC. Dali, karon dayon. Magpaabot ko nimo. Dali, dayon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.